Posibleng moabot sa 800 megawatts ang kakuwang sa kuryente nga masinati sa nasod sa first half sa sunod tuig tungod sa hulga sa El Nino. Atol sa plenary debates alang sa proposed 2015 General Appropriations Act sa House of Representatives, si Energy Secretary Carlos Jericho Petilla nibutyag nga ang kakuwang sa kuryente miresulta tungod sa nagkagamay nga hydropower capacity ug sa gikatakdang high power demand sa summer sa sunod tuig. Sigon ni Petilla nga sa niaging tulo ka mga semana gibana-banang 600 megawatts ang kuwang sa kuryente, apan karon gikatakdang moabot na kini sa 800 megawatts sa sunod tuig. Matud ni Petilla nga sa 800 megawatts, 300 megawatts ang magikan sa additional power capacity contract nga gi-request ni President Benigno Aquino III ngadto sa Kongreso. Samtang ang nahibiling 500 megawatts magikan sa implementasyon sa interruptible load program ug sa mga baguhay lang gitukod nga mga power plants. Kumpiyansa si Petilla nga aprubahan sa Kongreso ang joint resolution nga gihangyo ni President Aquino.